kining na naglalis nga mga grupo, pulos ni sila nagtuo sa Ginoo, sa Dios nga gituuhan sa mga Israelita. Pulos ni sila nag-ila ni Moises og sa mga propeta, pero nagkalalis, naglibog sila kung kinsa gid ni si Jesus. Sama sad sa unang pagbasa, ang mga tao nga nagpaabot og propeta nga mugiya nila, gipadadaan ni Jeremias, ila na sangpatyon si Jeremias sa ngalan sa Ginoo nga ilang gituuhan. So di kay ta mo kumpiyansa aning atong pagsigig simba, kay posible di ay kining atong pagsigig simba gimanduan ni sayawa. Posible po nga gibanduan sa Ginoo. Gilingay mong tupad na kinsa may nagmando ni mo ron nga mosimba ka. Kinsa man? Ang Ginoo o ang yawa? Unsa may timailhan nga ang Ginoo mo'y nagmando nato kung mosimba ta? Unsa may timailhan? Maliwat tas Ginoo, gusto tang maliwat sa Ginoo. Musimba ta kay gusto tang maliwat sa Ginoo. Pasabot, maminaw ta niya ug mangandoy tang mosunod unsa man ang iyang mensahe nato, matag simba nato. Pero kung gimanduan ta sa yawa, gusto natong matuman ang atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Muna musimba ka kay mangayo kas Ginoo, mudiktar kas Ginoo. Simba ko ron kay birthday nako. Ano unyag dili nimo birthday, adi lang sa kong simba. Simba ko ron kay magpa-blessing ko. Uy, musimba ko ron kay padung ra ba ko mularga. Ana magpa-blessing ko. Unyag di na ka mularga, adi lang sa kong simba. Musimba ko ron kay sus mo take ra bag board exam akong anak, akong iampo. Unyag wa nay mo take og board exam, adi na kong simba. Kana bang ang atong pag-anhi ba sa simbahan ang pagtuman lang unsay atong gustong mahitabo? Mao gani na atong batasan, manduan dayon ta siyawa. Mao na nga dali tang malagot kung dili mahatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Ngilingay mong tupad, nawa ka nagmahay sa Ginoo anang imong mga kinabuhi karon. Sa imong kinabuhi bawa ka nagmahay sa Ginoo. Ay daghan kay nato, sige mahay ngano man Lord, sige man ta kog simba, nganong pobre gyapon ko, naanoy way simba-simba, dato nun kayo. Nagtinarong man ta ko Lord, nganong ako may gidaog-daog, naanong dihay nagbinuang, mao na hinuoy nakapabor. Ana. Tinarong man ta niya akong pagdagan sa eleksyon, pildi man noon ko, na hinuoy nagbinuang diha, sige pangurakot, mao na nooy nakalingkod. Ay na god. Di ba? Di mo ana. Maayo kay mga buotan demo. Si Jesus gi kagubtan sa mga leader, sa mga labinas mga Pariseo, kay kani mga Pariseo mao man ni ang leading class atong panahona nga mao gi magdiktar sa mga tao unsay buhaton. Nya si Kristo murag nahimo nilang eyesore. Nya tungod kay pag tuon nila sa Biblia naabay depikto ang kinabuhi ni Jesus. Una, niangkon si Jesus nga siya mao ang pinadala sa Dios, ang Mesiyas. Sa ilang nakatunan, ang Mesiyas adto matao sa Bethlehem, kay kaliwat man siya ni David. Unya ang ilang nahibawan si Jesus nagtubo dito sa Galilea, sa Nazaret. Di gyud mahitabo
nga siya mo'y Mesiyas, kay wa man matuman ang gipanagna sa mga propeta nga kinahanglan ang Mesiyas ari gyud matawo sa Bethlehem. Nya kay wa man gyud sila magsusi-susig maayo, ang ilang gitan-aw ang kanaramang yung nahibaw-an nila nga background ni Kristo, ila yung gisalikway si Kristo. Pero karon nakita nagsusi-susi o gisuwat na nato ang Bible, ang mga nagsuwat sa Bible linamdagan sa Espiritu Santo, nahibaw-an nga diin gid ay matawo si Hesus. Di ka mo akong pangutan-on sa inyong nahibaw-an, diin man matawo si Hesus. Uy. Na. Otro sa di ay. Wala mo basa-basa di Bible, labi na, wala mo maminaw anang musimba tas misa di Galio. Kanang inikatao mo na ni Hesus, daghan man kay nang basahon diha. Diin matao si Hesus. Nanaron. Dito matao si Hesus sa Bethlehem. Dito siya natao. Kay gikan sa Galilea niadto sila ngadto sa Judea tungod kay si Jose kaliwat man ni David nagpalista siya, nagpasinsos kanabang nagpalista sila bagigda niya si Maria nga mabdos na. Unya sa ila ditong pag-adto didto naatlan si Maria nga nagbati padung na mga anak nya kay wa man sila balay, nanuktok silang mga balay, wa may ni pasaka nilang balay, wa may ni dawat nila, dito sila nakasud sa balay sa mga hayop. So ang naka-witness gyud nga natawo na ang Mesiyas ang mga hayop. Nya unsaon man pagsangyaw sa mga hayop ngadto sa mga tao? Di wa kasangyaw. Kay doon na pantatoy tao sa Bethlehem nga ni pasaka ni Jose o ni Maria, nya dito nakaanak si Maria sa balay, posible nga kadtong mga tawhana mautoy musangyaw nga natawo na ang Mesiyas dinhi sa among balay, nya ni akos Bethlehem. Di matuman na ang sugo sa Ginoo, wa may midawat. Murag wa matuman pero natuman di ay. Muna ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon, matuman gid na. Kung di na to dawaton ang iyang kabubuton, matuman gihapon na. Pero kita mo'y alaot nga naman kay ang kabubuton sa Ginoo wa matuman din hinato didto natuman sa laing lugar. Kining atong nahitabo ros nasod na porti ng daghana na tong problema, labi na gining kalisod, kagutom, sugod na sad ang drugas, kuyanap na sang mga adik, tulis, rape, pagpatay, hapit kada adlaw na nasad tay mabati, tulis, rape, patay, either sa drug addicts or sa mga diris mga gitawag natog mga subversive groups, ana mga terorista. Kining way hunong away sa atong mga politicians, kining way hunong nga isyu aning corruption dinhi sa atong nasod na usatas mga top countries in the world na top notcher sa corruption. Kining maong mga butang nahitabo tungod kay nisugod na tingali ta, di lang tingali, wa na ta mudawat sa Ginoo sa ato yung kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders. Kutob na lang ta sa debosyon, wala na gitay imitation of Jesus. Ilingay mong tupad ing na nagsunod yung kas Ginoo ing na kanang debosyon, worship, reaning pagsimba, mauna ni ang sinugdanan sa imitation. Kanus aman ang imitation mahitabo kung ato nang puy-an
ang pulong sa Ginoo sama ng kamatuoran. Matud pa diri ni Nicodemos, ingon si Nicodemos usas mga Pariseo, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kun unsay iyang nabuhat. Inana, karon sige tag panghusga ug arita mo tan-aw sa mga anti-Duterte. Si Duterte wa mohusay sa mga sad-an, iyang gipa-EJK. Mo nang gikiha siya for EJK, extrajudicial killing, sa mga anti-Duterte. Mostly ana nila related sa mga gipang-accuse nga related sa mga drug lords o drug trade. Ana, ari sa kang maminaw sa side sa mga pro-Duterte, nag-ingon sad, kining pagpapriso ni Duterte dito sa ICC, wa sad moagig paghusay due process dinhi sa atong balaod sa Pilipinas. Gidritso lag arrest unya, gidangat to, gi-accuse pa nga kidnapping. Nakaron, kinsa may atong tuhuan ani nga si Duterte wa mo follow og balaod sa due process, o ang nagpaprisong Duterte karon wa mo follow sa due process? Kinsa may atong tuhuan? Oy. Sige, bahala mo diya. Karon aron makuan matinaw-tinaw, naghimo og hearing ang Senado. Nya nasay mo criticize na wa na ni kapuslanan kay naghearing ta og legal ba, makaturunganon ba ang pagpadala dayon sa former President Duterte ngadto sa IEC nga korte og prisuhan, or dili ba? Ngano man kay naghearing ta para pagtimbang-timbang kung makatarunganon ba o dili, legal ba o dili, pero tuan na priso na. Nasa mo ingon, dili oy, mapuslanon gyapon ni kay ngano man naa pa may 5 nga isyuhanan pagwaran. Para na lang ni sa future nga mga arrest warrants na sad na i-issue sa ICC. Hain may sakto ani. Nag-hearing after na priso na ngadtos gawas, o unsa may maayo mag-hearing o sa una pa himuon ang desisyon sa Ginoo ug mao say gibuhat sa mga Hudiyo sa una, kinahanglan gid usa paminawon ang matag side, maningkamot hangtod sa katapusan nga mahibaw-an ang kamatuoran. Ug naa sad na sa atong konstitusyon, kanang atong mga human rights diha, Bill of Rights, ug sa atong justice system. Kanus-a man ta makasunod sa Ginoo kun mosunod ta sa balaod nga gihanay para sa public welfare, public order. Tanan nga balaod nga naaprubahan para sa kaayuhan sa usa ka katilingban, kung sundo na nato atong mahibaw-an, in quotation lang, ang kabubuton sad sa Ginoo. Pero kung mosunod na ta sa atong personal interpretation sa balaod, unya i-impose dayon nato, posible nga nawagtang trespassing. Balaod yapon, pero ato orang personal interpretation or certain group of persons. Kaya nga naman, maigo manggutaning gitawag og mga biases. Bias ba? Kinsa dinhing asawaha nga dili gyud usa muyaw-yaw sa bana, maminaw usa sa bana, una pa muyaw-yaw. Tasang kamot. Hoy mga asawa, auditso gid day mo yaw-yaw no, putak-putak gid dayon, nya kanang accuse dayon.
Mga bana, kinsa dinhi ang di gyud musinghag or di mo tubag sa asawa, maminaw lang gyud usa sa tanang isulti sa asawa, taas ang kamot. Adi usa. Utrosan mo. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga tagaan gid ninyo due process ang inyong anak, di gyud mo musinghag, di mo mga saba, di sad mo manglatos, inyo usa silang pasultihon og maayo, taas ang kamot. Ana ay mga duha ka buok ni isa pero ana rasad kutob ana. Mao ni kuwang nato. Pulusta nagsunod kunuhay sa balaod pero usahay kumkumo nato ang balaod sa atong kamot na magidong tatay korte as Filipinos na atay mga korte moagi gidon tata sa korte due process, legal process nya sa ato sang personal nga kinabuhi kamao gidon tatang maminaw sa atong isig ka tawo. Dili ta mo diretso lang hukom, musulti ta pero naagyoy gitawag og allowance for katubang revelation sa tinuod nga kamatuoran. Kay kani manggong pamaagis Ginoo mga igsuon, lisod kay masabtan. Example, kanang pagpalit og slot unsa man na makaayo o dili. Kinsay maingon nga makaayo, taas ang kamot. Taas. Sige. Kamong niisas kamot, kapila na mo nakapalit og slot. Bahala na mo diha. Kay maingon ka makaayo, pero naras imong unahuna, pero og ika na ingnon palit og slot, awayo lang ko, kay pobre man ko. Di gina makaayo. Kay makaayo pa, bisag pobre ka, mo palit ka. Kay makaayo man. Dayon tagrason. Parihaan na agong moingon ta nga kanang gisulti ni Kristo nga moingon tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Makaayo na dili. Kinsay mo ingon nga makaayo na tasa ka mo. Sige. Tanawa. Dunay daghang mga anti-Christ din nanimba pero anti-Kristo. Antay ba? Kana bang paragod anti-Duterte, anti-Marcos, nga ang tanang isulti aning tawhana, kay antay naman ka, bisag siya pa'y imo kunuhay gi atubang, di na jud kamutuman. Laluya din Kristo karong buntaga, no? Wa din mo sugot aning iyang giingon. Sige, ato lang us-usag jutay, kanang niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway, kinsa may mupabor ana nga makaayo na taas ang kamot. Ngay usa dito duha tulo ra hastang luoyang Kristo. Kinsay mo ingon nga mooyon nga kuluri ng imong buhok aron mo batanon ka taas ang kamot. Away nang olors buhok. Kiskisi na imong kilay para mabadlisi aron mo angay nya nindot ta kay kagnaong taas ang kamot kinsay mo oyon ana. Klaro ana inyo mga naw. Mao na ato gyong susihon, pulong banis Ginoo o pulong sa tao. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, o Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Yes, wa tay laing kadangpan ang Ginoo ra gyud. Aning mga linog, aning gubat, kining kagubot, kining kasamok sa atong katilingban, ang Ginoo ra gyud atong kadangpan. Pero dili sa ta makadangop niya kung di ta ka maong mutuo sa iyang mga pulong. Bisan karon panahon sa atong eleksyon, dili ta magsigig paminaw lang anang mga tao nga nagsigig sulti side sa Marcos, side sa Duterte, side sa mga independente nga mga kandidato, kay makailad kay nang ilang mga pulong. Maminaw ta, mudangop tas Ginoo. Ginoo, giyahi ko, tagai ko sa imong guidance, wisdom, aron akong pilion ang
mga tao nga angayng pilion. Nya moingon din ang Ginoo, paminawa lang ang kamatuoran. Na makatabang kay nato na sa social media na ay tinuod, na sa di tinuod, pero dako kay gikatabang kay naa dihay daghan kayong mga kanaganing kasaligan nga mga gibuhat ang atong mga tao nga naningkamot pagpakita unsay nahitabo aning atong eleksyon sa ilang mga rallies ana gi-live man na sa mga gipang-upload ana mabati nato unsay ilang gipangsulti ang ilang mga naong makita nato kay nam sa mga naong diha nga murabag kanang magduda ta kung matinud-anon bang iyang naong, di ba? Sa mata mo makikita ang asana sa mata mo makikita ang aking damdamin. Ana. Makita man nato. Nya makita sa nato ang reaction sa mga tao. Na ay nagsige diag himog kali survey. Kay nam sa mga survey nga makapangutana sa ta, anong kanimang mga tawhana ang pirming top notcher sa survey? O niya, mura mag-igrali nila, mingaw man kayong mga tao, di man kay sila hot. Nya di ano'y hot kayong mga tao, inigrali, magsigigyog sagit-sagit, di man maapil sa survey. Maminaw tas na mga kalye survey, kana bang aktual bang ilang suroy-suroyon, niya ibadlis-badlis, inana. Makatabang sad, maabli-abli po ta. Mura manig na makak. No? Anha diyan nato makita. Pasabot, involve, open your mind and your heart and your faith to the realities nga nahitabo karon in relation sa atong eleksyon. Inana ng atong buhaton aron ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong masunod panahon sa eleksyon. Nga na pa man last nga kuan kontra nato unsa man tikason ang counting. Sa ato nang tawag og dagdag bawas na ibawasan na asay dagdagan. Unsa man na nato pagsumpo? But lang. Kuan ako kibaw. Mao na. Unsa man pagsumpo na? Dagdag bawas. Humanan nindot na kay kagipili. Ang tanang tao nipili gyud sigon siyang konsensya. Pero pag abot dito sa machine, gi-control na daan ang kaning kuan resulta. Unsa na nato pag-control? Ambot lang. Maminaw sad ta sa mga suggestions. Naaman sa mga suggestions na suggestion sa kumilik, na sa suggestion sa mga katawhan, ato sang paminaon niya suwaya nato pagtuman. Ngaigsoon, dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan masunod na nato basta sama ni Propeta Jeremias nagsalig sa Ginoo, sama ni Hesus nagtuman sa kabubuton sa Amahan hangtod sa kamatayon. Ug maunay challenge nato karong nanimba ug challenge natong mga Katoliko ug in general natong mga Kristiyanos. Manindog ta. Si Jose or San Jose murag gitawag ni siya sa sinugdanan na pakapin sa atong kaluwasan kay si Jesus man gyud mao'y atong kaluwasan nga gitag-an diri sa unang pagbasa nga mao'y atong manluluwas, mao'y gituuhan ni Abraham nga gihisgutan sa ikaduhang pagbasa nga nakaluwas pod sa pagkaway anak ni Abraham ug ni Sarah. Di man gid si San Jose mao'y naka murag tawag na to bagi-agian sa similya aron matao ang Mesiyas. Mura ra siya og pakapin kay mabdos naman daan si Maria sa dihang iyang gipangasawa si Maria, pero legally speaking si San Jose amahan gyud ni Jesus legally, pero biologically si San Jose ama-ama ra ni Jesus. Dako ba na nga role o gamay? Ama-ama ra
stepfather, sama na, gamay ra na nga role o dako. Namagay ubang ama-ama, unayon pag mulistiya ang ilang stepdaughter, di ba? O na, usahay, dagko kay ng problema sa atong katilingban. Dili kay na dako nga role, oy, kung sa atong kuan karon, kung sa atong kahimtang ba, kanang tawhanon na kahimtang. Pwede ra ginagbiyaan ang ama-ama, pwede ra ginagdili kayo mo baliyo ang anak-anak. Pero lahi ang kahimtang ni Jose o ni Maria niadtong ilang panahon, kay ang babae sa unang panahon basta mamabdos unya way bana batuon hangtod mamatay. Nya kun wap ato pangasawa ni Jose, si Maria unta pagdako na stiyan ato mga 5 months, 6 months, di to kapanganak, batuon to hangtod mamatay, maapil og kamatay ang bata, di matao. Sa to pa sa pagkatao sa Mesiyas, purting dako ag role nga nahatag si San Jose. Kay murag di gyud tumatao ang Mesiyas ingnon talang punga dinhis kalibutan, dito siya mahimong flesh, mahimong tao, mahimong Santo Niño, mahimong Nazareno, kun wap a pangasawa ni Jose si Maria. Ana. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naog namatay pas Jesus, impierno unta ka. Ina. Ing naog namatay pa si Jesus diastiya ni Maria, na impierno na unta ka. Kay ang nakaluwas nato kanimang pagantos o pagkalansang ni Jesus sa krus o ang iyang pagkabanhaw, o niya kay di man unta na mahitabo kung wapa pangasawa ni San Jose Maria, di purting dako sa problema. Hinoon ang Ginoo makahimo man gyud sa tanang butang. Pero sa ato lang nakita ba sa sit-up sa kalibutan. Mao na si Jose usa ka modelo. Modelo sa kaluwasan o sa mga tao nga gustong muluwas. Gilingian na sa imong tupad, ina gusto kang muluwas nako. Na gusto ka muluwas nako. Kay usahay ra ba ang ato ra gyung pangitaon ang atong kaluwasan. Pero kanang imong tupad, kanang imong silingan, ikaw bayasan maoy gamiton sa Ginoo aron maluwas na. Nya kasagaran gyud imbis makaluwas ta sa atong isig ka tao, makahatag ta nilag kalaglagan, kadautan. Kumusta maron atong mga leaders nga maoy gipiyalan sa Ginoo para maluwas ang atong katilingban? Nagtuman ba sila sa ilang misyon sa kaluwasan o wa? Mustaman. Kaya ka muna lang dahil balansi-balansi. Unsa may mahitabo kung ang atong mga leaders o kitang mga leaders sa pamilya, sa kompanya, sa simbahan, sa mga organizations, sa leader sa munisipyo, leader sa barangay, leader sa probinsya, leader sa nasod, leader sa legislative branch, leader sa executive branch, leader sa judiciary. Iapin na lang sa natong leader sa ICC. Nana, unsa may timailhan nga sila nahimong manluluwas. Ang pinakauna, sama ni San Jose, mutuo sila sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuo mo'y makaluwas. Matod pa diri sa unang pagbasa, wa mahimong balaan si Abraham, wa mahimo ang kaluwasan tungod sa pagtuman sa balaod. Kanang atong pagsigig tuman sa balaod nga mo'y gilalisan ron sa atong mga lawyers kung doon na ba'y legality ang pagka-aristo ni President Rodrigo Duterte o ang iyang pagkapriso karon dito sa The Hague nga prisuhan.
sa korte sa ICC, naabay legality, valid ba to or invalid? Balaod na. Kung ari ka maminaw sa anti-Duterte, valid. Kung ari ka maminaw sa pro-Duterte, invalid. Kinsa maroy atong tuhuan ani. Napulos man sila na ay rason. Kanang impeachment sa Vice President na 9 hours ra, more or less, dito sa Kongreso, valid ba na or invalid? Balaod gyapoy basihan, ana maglalis gyapon. Kanang AGK nga gi-accuse ngadto ni President Rodrigo Duterte sud atong mga 8 ka tuig niyang gi-accuse 2011 hangtod 2019, valid ba na? Ang sana, culpable ba siya? Crimes against humanity ba na? O hero of humanity si President Duterte? Ang mga anti-Duterte, crime against humanity, balaod gibasihan. Arisag ka sa mga pro-Duterte, unsa man sad? Hero of our humanity, of the humanity. Unsa may may yung tuhuan na gilingay mong tupad. Yung naon sa mga ka-antay o pro. Yung naon sa mga unsa man ka-antay ka pro. Na. So ang una gyud, kanang motuo ta sa pulong sa Ginoo o sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo? Sa may balaod sa Ginoo? Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ayaw gyud pagbuhat og butang nga para lang sa imong kaugalingon. Mao to si Jose, ni aksyon siya ka self-centered. Matod pa sa atong ebanghelyo, pagkahibaw niya nga mabdo si Maria, ni aksyon siya og lakaw. Pero gitawag siya buutan nga tao na at least napay degree of care sa iyang isig katao. Dili niya gustong pakaulawan si Maria. Naapa na ni San Jose ba nga, pero nakaingon gid siya, unfair gyud kay ni. Mao na nga ako na lang yung biyaan si Maria, pero hilom lang aron dili gyud nako siya mapakauwawan. Kay ang sakto gid atong buhaton ni Jose, i-report man unta to niya sa authority. Kay siya man maoy dunay gitawag og gibati nga injustisya. I-report gito sa authority. Pero si Jose hilom lang. Ninduta untag maunay gibuhat sa administrasyon ni President Marcos nga may bagyan natang i-report sa ICC, pero hilom lang ta. Kita lang dinhi ang mag-process gyud sa atong nasod. Di na lang nato i-apil-apil ang foreign courts. Nindot unta kanang ato la pinasan Jose ba? Kanang solve it in yourself. Solve the AGK in our country, because we have a very functional justice system dinis atong nasod. Muna nga importante kaayo ang kinaiya ni San Jose. Kay si San Jose nagtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Love your neighbor as yourself. Sa dihang si San Jose nakabati sa sulti sa anghel, ayaw kahadlok. Kay kanigong mahimutang self-centered, hadlukan man ta. Daghan karong ni Akyos nga kini kunong gibuhat nga gipadala si President Duterte ngadto sa ICC aron didto i-confine, kahadlok kuno ni sa atong mga present nga mga leaders. Kay gusto sila na gyud magdumala sa Pilipinas nga wa nay makailog niining ilang gahom. Nya kay ang mga Duterte kuno mao may makailog, ingon sila nahadlok ang atong mga leaders karon. Kanibang gitawag nato bag mga political competitors nila. Yang ligo ni nga kompetitor da ato ning tumbahon dili sa eleksyon, gamitan ni nato sila og rejection.
ginamit ang balaod. Muna'y self-centered nga mga leaders or self-centered nga tao. Kana bang di ka makig sana duwa nga patas imo sa silang piangan. Inomdom ko ana nga dunay gipatay sa tarian tungod kay gihiluan kuno ang iyang manok. Kana bang inig sabong kuno ba na kamo mga manariay nga ni aron dinhi na ana nasa kuno usay ana kanang sana pikon kunong pako inig hikap o tiil nga ay ginagpahikap ha kahikap na piangan ng manok nimo dili ba patas nya unsa may patas unta nato kana mang eleksyon. Mo na ilang analysis sa uban nga nahadlok mo nang gigamitan og kaning rejection ginamit ang puwersa sa kaning balaod. Muna kanang balaod di gid na makaluwas. Unsa may makaluwas pagtuo nato sa pulong sa Ginoo. Si Jose pagkadungog niya sa pulong sa Ginoo, iya nang gibaliwala ang iyang kaugalingon ug miadto siya ni Maria ug gipangasawa niya si Maria. Gihigugma niya ang sitwasyon nga dili nindot. Muna mudaig ko ni President Duterte kay niingon siya ako ning atubangon. Ani ana ni katong pagdayon niyang sakay sa eroplano hangtod karon mao man iyang gisulti. Ako ning atubangon gani pagkaistorya kuno nila ni Vice President Sara nagkaistorya naman sila dito physical ito amaron sa Netherlands si Vice President Sara taron magkaistorya gi sila siyang amahan ang sulti gyud ni President Duterte kuno niingon nga uli na ngadto sa Pilipinas kay duna kay trabaho dito isip Vice President pagtrabaho dito ako ning atubangon. Ano ba? No. Ano bitang it's a long ang sa tingon niya it's a long legal proceedings. O mo na long gyud kay hearing sila atong niaging adlaw. Sunod hearing unya pa man sa September no sa to? September 23. Karong tuiga atong iyampo nga madayon basig i-post po na butangan na sa naglaing duha ka tuig long legal process kay anha man kong duwa diha sa legal na ako na assign man kog prisuhan for 5 years sa atong archdiocese naagi na nagpundo diha sa prisuhan nga tag napo na katuig na gani 15 katuig kay wap agyud mulihok ang ilang kaso kay sige lag ka-postpone ma-postpone karon sunod tuig na sad ang hearing na gani uban ma-postpone karon duha na sad katuig ang paaboton una na sad ang schedule sa sunod nga hearing. It's a long legal process gidawat na ni President Duterte. Congratulations Mr. President kay imong gidawat ang dili nindot nga dawatonon. Pero ang ato dinhing mga justices, ang atong mga legal nga mga anti-Duterte nga mga leaders, di gyud sila mudawat sa naong ni President Duterte. No? Kamausad ta silang maliwat ni San Jose nga mudawat ba papulion diri sa President Duterte ug atubangon nila dinhi sa atong korte anhi dinhi ang duwa unta mingon sila dili patas basta nias ato may didto kay way maka-influensya na naunsa na Hinoo na ang patas nga duwa nias ato ngano man kay ang nagkiha ni President Duterte ang nagbuot nga maingon ana siya nga mapriso ang present administration niya dili na hinuna patas dihado pagani is President Duterte kay matod pa niya kung ano man siya ordinaryo naman siyang tao nya dili na noon mahadlok na noon ka kay dili patas nga di man pabor ni President Duterte ang atong administrasyon karon di naman sila unit team may tatog padayon pang unit team kay patas dili makaingon ta kon ang og ang nag-accuse ni President Duterte anti-administrasyon unya si President Duterte og ang administrasyon unit team gyapon pero karon di man. So unsa may nakaingon ana nga dili patas kun anhi dinhi
Dinhi gid nato hiringon. Tinuod dili na siya sayon. Kanabitang moatubang kas naong sa imong kaaway, dili sayon oy. Gilingi ay imong tupad. Ing na okay ra ka sa akong naong, ina ko no. Dili sayon. Pero kung maliwat ta ni San Jose, kinahanglan gyud nga ato ginang dawaton. Bekin sa dinhing mga asawaha, sugod karon moingon na gyud ka nga ako na gyung higugmaon ang naong sa akong bana, din agyod ko magyaw-yaw o magkusmod niya. Taas ang kamot. Tanawa. Awa. Di dyan lagi ka kahigugma as yourself. Nga naman di, kanang imong self di ay maglagot di ka sa imong self. Matod pa ni Kristo, di madyog ka maglagot sa imong kaugalingong lawas. Muna, ayaw sa kalagutin ang imong sigkatao. Na, karon bitaw magsigig ingon ang mga pro Duterte, bisan sila si Vice President Sara hasta President Duterte, ayaw gyud mo paghimo og rebellion og magrally mo must be peaceful rally. Ngano man maluoy ta sa atong nasod nga magkagubot. Gihigugma nila ang atong nasod. Kanunay ginang ibungat ni President Duterte, kining akong gibuhat para ni sa atong nasod, para ni sa inyong mga anak ug akong mga anak, para ni sa kaugmaon sa atong nasod. Nakahinumdom ko katubitang pag nangumpanya pa ni ang si President Duterte pagka-presidente, inigabot niya sa rally, ang una ganyang buhaton, iyang hagkan ang atong Philippine flag. Iyang hagkan ba, igdayon niyang sulti. Unsay naa diha sa atong Philippine flag? Unsay naa diha? Kamo kibaw? Daghan ba yang napriso ana? Kay wa mo anas kamot pagkanta sa pambansang awit. Wa mo ana ba? Kiha. Unsa may naan ang atong Philippine flag nga hagkan kanunay ni President Duterte. Nay word diha nga nindot kaayo. Ang atong soberenya, ang mamatay ng dahil sayo. Sinangala, ang mamatay ng dahil sayo. Muna nga ningon gyud President Duterte, ay ko ninyog dad-angad to sa foreign land. Dinhi ko kasuhi sa ato, dinhi ko prisuha sa ato, kay gusto kong magpakamatay para sa atong nasod. Pero kay tuwa man sa gida dito, iya lang gyapon ang atubangon ang mamatay ng dahil sayo. Ano? Gilingi ako ng imong tupad. Inanaa ka ng prinsipyoha nga magpakamatay ka para ning atong nasod. Ingna. Si San Jose nagpakamatay para sa kalibutan. Ngano makaingon ko nga nagpakamatay si San Jose para sa kalibutan? Tungod kay ang iyang giangkon nga anak o gipanalipdan nga anak mao ang manluluwas sa kalibutan. Iyang gihurot paghatag ang iyang gugmag pagtuo ni ining maong bata ug sa inahan ni ining maong bata, kay nahibaw si San Jose nakataya dinhi ang kaugmaon sa kalibutan, ang kaluwasan sa kalibutan. Muna ato sa dunta ng puy-an ug ang atong mga leaders, labi na gid ning atong administrasyon karon, doon na untay pagbati nga sama ni ana nga ang ato untang pagtan-aw ni President Duterte nga sama unta nga siya gyud kauban nato nga Filipino, kauban nato pagluwas sa atong nasod. ug ang ila sa duntang panig ni President Duterte nilang Vice President Sara magtan-aw sa dunta ni ining administrasyon nga kauban nato sa kaluwasan, kauban nato nga Filipinos. Kay kun wa ta anang panghuna-hunaa, maglisod tag sulbad aning atong problema. Kung ang atong tan-aw enemies, mabungka gining atong nasod. Parehagod sa pamilya, mga saba man ang papa or ang mama, manglatos man ang mama o ang papa,
pero ang ilang paglatos tungod kay kauban ka sa atong pamilya. So dunay limit, dunay purpose, dili kay para lang yun ka akong bunogon, para lang yun ka akong patyon. Kana bang mubuhat ko ani bisag sakit kay para ni sa atong nasod, para ni sa atong pamilya, ug ikaw ug ako kauban ta niining maong kaluwasan. Kining na naglalis nga mga grupo, pulos ni sila nagtuo sa Ginoo, sa Dios nga gituuhan sa mga Israelita. Pulos ni sila nag-ila ni Moises og sa mga propeta, pero nagkalalis, naglibog sila kung kinsa gid ni si Jesus. Sama sad sa unang pagbasa, ang mga tao nga nagpaabot og propeta nga mugiya nila, gipadadaan ni Jeremias, ila na sang patyon si Jeremias sa ngalan sa Ginoo nga ilang gituuhan. So di kay ta mo kumpiyansa aning atong pagsigig simba, kay posible di ay kining atong pagsigig simba gimanduan ni sayawa. Posible po nga gibanduan sa Ginoo. Gilingay mong tupad na kinsa may nagmando ni moron nga mosimba ka. Kinsa man? Ang Ginoo o ang yawa? Unsa may timailhan nga ang Ginoo mo'y nagmando nato kun mosimba ta? Unsa may timailhan? Maliwat tas Ginoo, gusto tang maliwat sa Ginoo. Musimba ta kay gusto tang maliwat sa Ginoo. Pasabot, maminaw ta niya ug mangandoy tang mosunod unsa man ang iyang mensahe nato, matag simba nato. Pero kung gimanduan ta sa yawa, gusto natong matuman ang atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Muna musimba ka kay mangayo kas Ginoo, mudiktar kas Ginoo. Simba ko ron kay birthday nako. Ano nya dili nimo birthday, adi lang sa kong simba. Simba ko ron kay magpa-blessing ko. Uy, musimba ko ron kay padung ra ba ko mularga. Ana magpa-blessing ko. Unyag di na ka mularga, adi lang sa kong simba. Musimba ko ron kay sus mo take ra bag board exam akong anak, akong iampo. Unyag wa nay mo take og board exam, adi na kong simba. Kana bang ang atong pag-anhi ba sa simbahan ang pagtuman lang unsay atong gustong mahitabo. Mao gani na atong batasan, manduan dayon ta siyawa. Mao na nga dali tang malagot kung dili mahatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Ngilingay mong tupad, nawa ka nagmahay sa Ginoo anang imong mga kinabuhi karon. Sa imong kinabuhi bawa ka nagmahay sa Ginoo. Ay daghan kay nato, sige mahay ngano man Lord, sige man ta kog simba, nganong pobre gyapon ko, naanoy way simba-simba, dato nun kayo. Nagtinarong man ta ko Lord, nganong ako may gidaog-daog, naanon dihay nagbinuang, mao na hinuoy nakapabor. Ana. Tinarong man ta ni akong pagdagan sa eleksyon, pildi man noon ko, na hinuoy nagbinuang diha, sige pangurakot, mauna nooy nakalingkod. Ay na god. Di ba? Di mo ana. Maayo kay mga buotan demo. Si Jesus gi kagubtan sa mga leader, sa mga labinas mga Pariseo, kay kani mga Pariseo mao man ni ang leading class atong panahona nga mao gyud magdiktar sa mga tao unsay buhaton. Nya si Kristo murag nahimo nilang eyesore. Nya tungod kay pag tuon nila sa Biblia na may
naabay depikto ang kinabuhi ni Jesus. Una, niangkon si Jesus nga siya mao ang pinadala sa Dios, ang Mesiyas. Sa ilang nakatunan, ang Mesiyas adto matao sa Bethlehem, kay kaliwat man siya ni David. Unya, ang ilang nahibawan si Jesus nagtubo dito sa Galilea, sa Nazaret. Di gyud mahitabo nga siya mo'y Mesiyas, kay wa man matuman ang gipanagna sa mga propeta nga kinahanglan ang Mesiyas ari gyud matao sa Bethlehem. Nya kay wa man gyud sila magsusi-susig maayo, ang ilang gitan-aw ang kanaramang yung nahibaw-an nila nga background ni Kristo, ila yung gisalikway si Kristo. Pero karon nakita nagsusi-susi o gisuwat na nato ang Bible, ang mga nagsuwat sa Bible linamdagan sa Espiritu Santo, nahibaw-an nga diin gid ay matao si Jesus. Di ka mo akong pangutanon sa inyong nahibawan, diin man matao si Jesus. Uy. Na. Otro sa di ay. Waday mo basa-basa di Bible, labi na waday mo maminaw anang musimba tas misa di Galyo. Kanang inikatao mo na ni Jesus, daghan man kay nang basahon diha. Diin matao si Jesus. Nanaron. Dito matao si Jesus sa Bethlehem. Dito siya natao. Kay gikan sa Galilea, niadto sila ngadto sa Judea tungod kay si Jose kaliwat man ni David, nagpalista siya, nagpasinsos kanabang nagpalista sila, bagigda niya si Maria nga mabdos na. Kanya sa ila ditong pag-adto, dito na atlan si Maria nga nagbati padung na mga anak niya, kay wa man sila'y balay, nanuktok silang mga balay, wa may ni pasaka nilang balay, wa may ni dawat nila, dito sila nakasod sa balay sa mga hayop. So ang naka-witness yun nga natao na ang Mesiyas, ang mga hayop. Ngayon saan man pagsangyaw sa mga hayop ngadto sa mga tao, di wa kasangyaw. Kay doon na pantatoy tao sa Bethlehem nga ni pasaka ni Jose o ni Maria, nya dito nakaanak si Maria sa balay, posible nga kadtong mga tawhana mautoy musangyaw nga nataw na ang Mesiyas dinhi sa among balay, nya ni akos Bethlehem. Di matuma na ang sugo sa Ginoo, wa may midawat. Murag wa matuman, pero natuman di ay. Muna ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon, matuman gid na. Kung di na to dawaton ang iyang kabubuton, matuman gihapon na. Pero kita mo'y alaot nga naman, kay ang kabubuton sa Ginoo wa matuman din hinato didto natuman sa laing lugar. Kining atong nahitabo ros nasod na porti ng daghana na to problema, labi na gining kalisod, kagutom, sugod na sad ang drugas, kuyanap na sang mga adik, tulis, rape, pagpatay, hapit kada adlaw na nasa tay mabati, tulis, rape, patay, either sa drug addicts or sa mga diris mga gitawag natog mga subversive groups, na mga terorista. Kining way hunong away sa atong mga politicians, kining way hunong nga issue aning corruption dinhi sa atong nasod na usatas mga top countries in the world na top notcher sa corruption. Kining maong mga butang nahitabo tungod kay nisugod na tingali ta, di lang tingali, wa na ta mudawat sa Ginoo sa ato yung kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders. Kutob na lang ta sa debosyon, wala na gitay
imitation of Jesus. Ilingay mong tupad. Ing na nagsunod yung kas Ginoo. Ing na. Kanang debosyon, worship, reaning pagsimba, mauna ni ang sinugdanan sa imitation. Kanusaman ang imitation mahitabo, kung ato nang puy-an ang pulong sa Ginoo, sama ng kamatuuran. Matod pa diri ni Nicodemus, ingon si Nicodemus usas mga Pariseo, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kun unsay iyang nabuhat. Inana, karon sige tag panghusga ug arita mo tan-aw sa mga anti-Duterte. Si Duterte wa mohusay sa mga sad-an, iyang gipa-EJK. Mo nang gikiha siya for EJK, extrajudicial killing, sa mga anti-Duterte. Mostly ana nila related sa mga gipang-accuse nga related sa mga drug lords o drug trade. Ana, ari sa kang maminaw sa side sa mga pro-Duterte, nag-ingon sad kining pagpapriso ni Duterte dito sa ICC wa sad moagig paghusay due process dinhis atong balaod sa Pilipinas. Gidritso lag arrest niya, gidangat to, gi-accuse pa nga kidnapping. Nakaron kinsa may atong tuhuan ani nga si Duterte wa mo follow og balaod sa due process, o ang nagpaprisong Duterte karon wa mo follow sa due process? Kinsa may atong tuhuan? Oy. Sige, bahala mo diya. Karon aron makuan matinaw-tinaw, naghimo og hearing ang Senado. Nya nasay mo criticize na wa na ni kapuslanan kay naghearing ta og legal ba, makaturunganon ba ang pagpadala dayon sa former President Duterte ngadto sa IEC nga korte o prisuhan, or dili ba? Ngano man kay naghearing ta para pagtimbang-timbang kung makatarunganon ba o dili, legal ba o dili, pero tuan na priso na. Nasa mo ingon, dili oy, mapuslanon gyapon kay ngano man naa pa may 5 nga isyuhanan pagwaran. Para na lang ni sa future nga mga arrest warrants na sad nga i-issue sa ICC. Hain may sakto ani. Nag-hearing after na priso na ngadtos gawas, o unsa may maayo mag-hearing o sa una pa himuon ang desisyon sa Ginoo. Ug mao say gibuhat sa mga Hudiyo sa una, kinahanglan gid sa paminawon ang matag side, maningkamot hangtod sa katapusan nga mahibaw-an ang kamatuoran. Ug naa sad na sa atong konstitusyon, kanang atong mga human rights diha, Bill of Rights, ug sa atong justice system. Kanus aman ta makasunod sa Ginoo kung mosunod ta sa balaod nga gihanay para sa public welfare, public order. Tanan nga balaod nga naaprubahan para sa kaayuhan sa usa ka katilingban, kung sundo na nato atong mahibaw-an, in quotation lang, ang kabubuton sad sa Ginoo. Pero kung mosunod na ta sa atong personal interpretation sa balaod, unya i-impose dayon nato, posible nga nawagtang trespassing. Balaod yapon, pero ato orang personal interpretation or group, certain group of persons. Kaya nga naman, maigo manggutaning gitawag og mga biases. Bias ba?
Kinsa dinhing asawaha nga dili gyud usa muyaw-yaw sa bana, maminaw usa sa bana, una pa muyaw-yaw. Tasang kamot. Hoy mga asawa, auditso gid day mo yaw-yaw no, putak-putak gid dayon, nya kanang akyos dayon. Mga bana, kinsa dinhi ang di gyud musinghag o di mo tubag sa asawa, maminaw lang gyud usa sa tanang isulti sa asawa. Tasang kamot. Ade usa. Utrosan mo. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga tagaan gid ninyo due process ang inyong anak, di gyud mo musinghag, di mo mga saba, di san mo manglatos, inyo usa silang pasultihon og maayo. Tasang kamot. Ana ay mga duha ka buok ni isa, pero ana rasad kutob ana. Mao ni kuwang nato. Pulusta nagsunod kunuhay sa balaod, pero usahay kumkumo nato ang balaod sa atong kamot na magidong tatay korte as Filipinos na atay mga korte moagi gid unta ta sa korte, due process, legal process nya sa ato sang personal nga kinabuhi kamao gid unta tang maminaw sa atong isig katao. Dili ta mo diretso lang hukom, musulti ta pero naagyoy gitawag og allowance for katubang revelation sa tinuod nga kamatuoran. Kay kani manggong pamaagis Ginoo mga igsuon, lisod kay masabtan. Example, kanang pagpalit og slot unsa man na makaayo o dili. Kinsay moingon nga makaayo, taas ang kamot. Taas. Sige. Kamong ni isas kamot, kapila na mo nakapalit og slot. Bahala na mo diha. Kay moingon ka makaayo, pero naras imong unahuna, pero og ika na ingnon palit og slot, awayo lang ko, kay pobre man ko. Di gid makaayo. Kay makaayo pa, bisag pobre ka, mo palit ka. Kay makaayo man. Dayon tagrason. Parihaan na agong moingon ta nga kanang gisulti ni Kristo nga moingon tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Makaayo na dili. Kinsay moingon nga makaayo na tasa ka mo. Sige. Tanawa. Dunay daghang mga anti-Christ din nanimba pero anti-Kristo. Antay ba? Kana bang paragod anti-Duterte, anti-Marcos, nga ang tanang isulti aning tawhana kay antay naman ka, bisag siya pa'y imo kunuhay gi atubang, di na jud kamutuman. Laluya din Kristo karong buntaga, no? Wa day mosugot aning iyang giingon. Sige, ato lang us-usag jutay kanang niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Kinsa may mupabor ana nga makaayo na tasang kamot. Ngay usa dito duha tulo ra hastang luoyang Kristo. Kinsay mo ingon nga mooyon nga kuluri ng imong buhok aron mo batanon ka tasang kamot. Away nang olors buhok. Kiskisi na imong kilay para mabadlisi aron mo angay nya nindot na kay kagnaong taas ang kamot kinsay mo oyon ana. Klaro ana inyo mga naw. Na ato gyong susihon, pulong banis Ginoo o pulong sa tao. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, o Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Yes, wa tay laing kadangpan ang Ginoo ra gyud. Aning mga linog, aning gubat, kining kagubot, kining kasamok sa atong katilingban, ang Ginoo ra gyud atong kadangpan. Pero dili sa ta makadangop niya kung di ta kamaong mutuo sa iyang mga pulong. Bisan karon panahon sa atong eleksyon, dili ta magsigig paminaw lang anang mga tao nga nagsigig sulti
side sa Marcos, side sa Duterte, side sa mga independente nga mga kandidato, kay makailad kay ng ilang mga pulong. Maminaw ta, mudangop tas Ginoo, Ginoo giyahi ko. Tagai ko sa imong guidance, wisdom, aron akong pilion ang mga tao nga angayng pilion. Nya moingon din ang Ginoo, paminawa lang ang kamatuoran. Na makatabang kay nato na sa social media, na ay tinuod, na sa di tinuod, pero dako kay gikatabang kay naa dihay daghan kayong mga tanaganing kasaligan nga mga gibuhat ang atong mga tao nga naningkamot pagpakita unsay nahitabo aning atong eleksyon sa ilang mga rallies ana gi-live man na sa mga gipang-upload ana, mabati nato unsay ilang gipangsulti ang ilang mga naong makita nato kay nam sa mga naong diha nga murabag kanang magduda ta kung matinud-anon bang iyang naong, di ba? Sa mata mo makikita ang asana, sa mata mo makikita ang aking damdamin. Ana. Makita man na nato. Nya makita sa nato ang reaction sa mga tao. Na ay nagsige diag himog kali survey. Kay nam sa mga survey nga makapangutana sa ta, nganong kanimang mga tawhana ang pirming top notcher sa survey? Unya mura mag-igrali nila mingaw man kay mga tao, di man kay sila hot. Nya di ano'y hot kay mga tao inigrali magsigig yung sagit-sagit, di man maapil sa survey. Maminaw tas daan ang mga kalye survey kana bang aktual bang ilang suroy-suroyon nya ibadlis-badlis inana. Makatabang sad, maabli-abli po ta. Mura manig na makak. Ana no? Anha diya nato makita. Pasabot, involve, open your mind and your heart and your faith to the realities nga nahitabo karon in relation sa atong eleksyon. Inana ng atong buhaton aron ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong masunod panahon sa eleksyon. Yan na pamanggay last nga kuan kontra nato unsa man tikason ang counting. Sa ato nang gitawag og dagdag bawas, na ibawasan na asay dagdagan. Unsa man na nato pagsumpo, but lang ako kibaw mo na unsa man pagsumpo na dagdag bawas humanan nindot na kay kagipili ang tanang tao nipili gyud sigon siyang konsensya, pero pag abot dito sa machine gikontrol na daan ang kaning kuan resulta. Unsa na nato pagkontrol? Ambot lang. Maminaw sad ta sa mga suggestions. Naaman sa mga suggestions ana, na suggestion sa kumilik, na sa suggestion sa mga katawhan ato sang paminawon niya suwaya nato pagtuman. Ngaigsoon dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan masunod na nato basta sama ni Propeta Jeremias nagsalig sa Ginoo, sama ni Hesus nagtuman sa kabubuton sa Amahan hangtod sa kamatayon. Og maunay challenge nato karong nanimba, og challenge natong mga Katoliko, og in general natong mga Kristiyanos.